Mayong hapon sa tanan. Welcome sa tuklasin ang katotohanan sa banal na kasulatan. Ang pangitabo karon mga kaigsuonan sa atong kalibutan grabe, labi na sa nasod Pilipinas. Ngang atong mga leader nga gikan gyud sa taas nga posisyon, makita nato nga halos wala na tay madungog uban nga lain nga madungog sa social media kung dili ang kwarta ghost project. Pila na ka trilyon, pila na ka bilyon ang nawala sa kaban ng bayan kung sa Tagalog na pinulungan. Apan igsuon ang ilang nakalimtan ang pulong sa Ginoo nag-ingon, for the love of money is the root of all evil. Makita nato karon nga ang atong kalibutan wala na laing hunaon mga tao kung dili kwarta. Mo na dili lamang ang naa sa panggobyerno kung dili sa tuang kapanahonan karon. Labi na di bisan pa man diha sa church, sa simbahan. Daghang mga tao nga wala na ni adtong simbahan, daghang mga tao nga ilang nakalimtan ang ilang commitment sa Ginoo nga maong pagpangalagad. Ilan ang nakalimtan ang pagday, pagsimba, pagatong simbahan, kaya ilang naa na silang unahuna maningkamot tungod sa kwarta. Kwarta lang ang ginahuna-huna sa mga tao karon. Nga bisag unsa pay mahitabo diha, importante maningkamot sila tungod sa kwarta. Ang wa nila nasabtan nag-ingon ang pulong sa Ginoo sa Mateo 16 bersikulo 26. O kini ang atong mabasa. Mateo 16 bersikulo 26. Ang pulong sa Ginoo nagkanayon, for what is a man profited if he shall gain the whole world and lose his own soul? Or what shall a man give in exchange for his soul? Nagingon ang pulong sa Ginoo nga, unsa may kapuslanan nga maangkon nimo ang tibuok kalibutan, or maangkon nimo ang tibuok bahandi, or tibuok kayamanan sa kalibutan apan kung mawala ang imong kalag, wala gihapon ay kapuslanan. Ang ilang nalimtan nga kung grabe ang ilang paningkamot aron mabuhi ang ilang lawas, aron mabuhi ang ilang kalag, apan nalimtan nila igsuon ang pinakamahinungdanong butang ingon nga usa ka anak sa Ginoo nga wala na laing dapat importante ni ang kalibutan. Wala ko nag-ingon nga sala ang mahimong dato, wala ko nag-ingon nga sala ang maningkamot, apan nahimo ng sala makaigsuonan kung mas gi-priority pa nimo kana kontra diha sa Ginoo. Nag-ingon ang pulong sa Ginoo gipahinumduman ni Apostol Mateo nga unsa may kapuslanan maangkon nimo ang tibuok kalibutan apan mawala ang imong kinabuhi. Igsuon ayaw palabihi ang bahandi nining kalibutan. Kay inig mawala kanining kalibutan, di nimo na madala. Bisag ikaw ang pinakadato sa tibuok kalibutan, apan kung inig mawala ka dinhi sa kalibutan, wala gihapon ay kapuslanan. Igsuon ingnan ta ka, tuon ni Ginoong Hesus samtang di pa unahi ang tanan. Kay ang tinuod nga kayamanan dili dinhi sa yuta, kung dili ito sa langit nga giandam sa Ginoo sa tanang buto diha ang Ginoong Hesukristo.